and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Oh, Ma'am Christy. Mao ka na ko kung. Wa ka pa mo lang po sa gisugo ko nimo. Tungod kay wa pa sila hingpit nga nagbuwag si Renan. Basta kinasultihan ko na si Rinan, ma'am. Ug ning higayuna, wa pa gani siguro ko napatay na turon niya iyang asawa tungod sa tumang kalagot. No. Dili ko musugot nga magkapatay si Renan. Dili ko musugot nga mabilanggo siya kukong. Ang gusto ko lang mahitabo nga magkabuwag sila. Akong cellphone, ibagting, ma'am. Tubaga. Tingalig si Renan. Oh, dili kang Rinan king number ang nawag, ma'am. Hello. Hello. Ikaw ba ang usa sa mga pugante nga midagit kang Junis ug mida sa bukid? Kadiot. Kinsa ka? Ha? Ako kini. Si Paulo. Ang amahan sa bana ni Junis. Amahan ka di ay sa bala ni Junis? Si Sir Paulo di ay. Tugas tinod. Ikaw ba ang amahan sa gisabak sa kong umagan? Oo, sir. Oo. Ako. Ug hangyo ko lang, sir. Ayaw niyo pasakiti si Junis. Aron dili makuha ang among anak. Ug kung may bawaan ko gani, nga wa maglipayon si Junis uban siyang bana. Kuhaon siyang pagbalik. Dadong ko siya sa layong lapit. Gusto ko makikita nimo. Mahimo ba? Dili mahimo. Nahibaw kag yun lagi pagita ko sa mga pulis. Basta kinilay kasulti ko nimo. Pabuton ko nga manganak si Junis. Kay kuhaon ko ang among anak. Pusa ayaw gyud niyo siya pasakiti. Aron dili siya kakuhaan. Hutdon tagin mo pagpatay kung makuha ang gisabat ni Junis. Oh. Hello. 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 Gi-off na niya ang iyang cellphone. Unsay gisulti pa? Siya kuno ang amahan sa gisabak ni Junis. Ug magpaabot kuno siya nga mga anak si Junis. Kay kuhaon niya ang bata. Di ay ha? Ug matod pa niya. Nakinahanglan kuno nga dili mo pasakitan si Junis. Kay kung makuha ang iyang anak nga naastiya ni Junis, hutdon kuno taniyas pagpatay. Ha? Di ay ha? Pues mahimo iyang dadon si Junis. Mubalik ko bay. Palayason ko si Junis. O kung dili siya mulayas, kumutol ko yan tiyan. Hangtod nga mamatay ang bata niyang gisabak. Oh, Rinan! Rinan! Rinan, ayaw nagbuhat, ha? Ayaw niya yun! Kay kung magkapatay ka, mabilanggo ka! Rinan! Rinan, patuon ako! Rinan! Nagtuo ko. Nga doon ay tao nga gusto mo sa mutuguba sa iyang pagkaasawa ngadto ka rin. Unsay buot mong ipasabot, Manuel? Nagduda ko, korason. Nga dili tinuod nga pugante kini nagsamok-samok sa kinabuhi ni Junis. Nagpatuo lang kini siya nga pugante og miangkon siya nga mao'y amahan sa gisabak sa atong anak. Unsa? Apan kinsa? Kinsa man ka kining maong tao, Manuel? O nganong iya man kining gibuhat? Unsa may iyang tumong? Kana ang susihon ta karon, korason. Basta kay nagtuog ko. Nawa mamakak ang atong anak sa tanan niyang gipanulti kanato. Og ilhon ta kung si kinsa kining nagsamok-samok karon sa kinabuhi sa atong anak. Dali na, korason. Atuon ta si Juni sa iyang kwarto. Ug kung mahimo, di na nato siya papaulion pa sa ila. Ay tingali og mabunog na siya sa iyang bana. Mapauli ko ron pa, ma. Tungkol kay wa ko isa. Wa ko makaila sa tao nga nanawag nga nagpaila nga mo'y ama nining akong gisabak. Niyan hilang ko aron pahibaon sa mabahay nini. Pero mapauli ra gid ko ron. Junis, anak. Bisag unsaon kog hunahuna.
Wa kalinaw pa ang imong pagpuyo uban sa imong bana. Busa kun ako pa ikaw, palayo na lang niya sa hingpit. Kana, mao gyud unta ka na husto nga buhaton mo, Junis. Kay mag-antos ka lang o magpabilin ka sa kiliran sa imong bana. Dili pa. Ma, dili ko magkahimo og piya ka rin. Mahal ko siya. Basta bahala na ko sa iya buhaton ako. Basta kay mo pauli gid ko na sa amo. Naunsa ka naman ng tao no nga kagahi man imong oo nga sultihan. Mamatay ka lang lagi kung magpabilin ka pa dito niya. Di lang kung musugot nga mubalik ka pa dito. Magtuman ka gani ron sa imong gusto, mas may pagkapuso ti ka ug bilanggoon sa imong lawak, puslan man. Manuel! Manuel, dili ko musugot ha. Dili yun ko musugot. Naon sa kagud taon. Ang buhaton, mao nga malipay ang atong anak. Musamot lang ang iyang bation nga mag-uol kung bilanggoon ta siya sa iyang kwarto, Manuel. Kahit magidug-oo nga sultihan, God. Ato unang sulbaron ko ni kini mo problema, Junis. Una ka mo balik dito sa inyong bahay. Mas may pagmamatay na lang ko pa. Kung di mo kong ipalayo sa akong bana, patya na lang ko kung mo na imong buhaton. Tanawa ka na. Jonis, Wa ka lang yun makasabot sa akong tumong. Basta kay wa ko mamakak pa. Wa ko magkaila sa tao nga nadawag. Ay oo, lagi mi tuo mi sa tanan nimong gisulti. Kay nasayon mi, nga di ka mamakak. Usa pangitaan ta og sulbad kining tanan. Aban ani ka lang una dinis bay. Og unya ka na mobalik didto kung masulbad na ang tanan. Mo'y gusto ko. Nga unya ka na mobalik didto kung paggaon og mahalon ka na ni Renan. Og ilo na niyang anak ka ng imong gisabak. Mapauli lang lagi ko sa amo pa. Dili lagi ko napatan ni Rinan. Dili lagi. Ay, bida na ala. Bahala ka. Basta kay mo na katong gisulti ko nimo. Oras gani nga makadungog kog istorya nga gibunog kaniya. Panimaslan ko gid siya. Utangon ko gid siya sa hari. Og niya pa. Nagtuo ko. Ha? Nagtuo ko. Nga dunay tao nga nagsugo aron samutan ka paguba ngadto sa imong bana. Gusto. Basta nung doon nagsugo og tawa ro lang daoton ko nga sa akong bana. Og si Christy. Wala yung tao nga makahimo ni ini gawas lang kang Christy. Wala yung tao nga makahimo ni ini diri ako. Gawas lang ka nimo Christy. Apan dili ko gini katugot nga ulampos kasi mo mga tinuha. Makuha mo lang ang akong bana kung patay na ko. O sige Coco. Karong hapon magkita ta. Sasama gyapon dapat. Ayaw lang diri sa bahay ka tingali maabot si Renan og mabuking pa ta. Sige, bye. Kung dili pa kali gyapon mo salir kini mong paagi, naghimo ko. Wa na ko laing buhaton. Gawas na lang gid sa pagwagtang niya sa dayon. Bahala na lang og paglunang ko sa kasalanan. Basta maangkon ko lang sa hingpit ang lalaki nga kong gimahalan. Oh, kisa mo karon sa kinan ang niya. Hapit na balagin pangka sila kung kahit ang gisakyan. Miapli na ang dakong kahit. Maayo kay siya, miapli. Maayo kay migawas ka na, Christy. Oy! Ikaw man na kini, Junis. Kanusta magyug ka mahuno og samok sa kinabuhi na mo magtiayon? Ha, Christy? Ako ang angay mangutana nimo. Kano sa ka makigbuwag sa imong bana? Wa na'y gusto si Renan nimo, uy. Nakiktipon man to siya og puyo nimo. Apan wa kanya tratra isip asawa. Busak palayo na siyang kinabuhi. Kay dili ko gusto nga mapatay ka niya. Dili ko gusto mabilanggo lang unya siya tungod kinapatay niyang malauibon niyang asawa. Wa ko magluib sa akong bana. Buutan kong pag-aasawa, Christy. Og ikaw ang magagnaong kay mipilit ka paghihapon niya ni anak ko ngayang asawa nga akong buhi. Wa kayo wow! Magagagnaong! Bullshit!
Ayaw kong sutig sa mga anak, ha? Ah! Kinis sa bang imo? May boss kapag sagpa na ko. Suklan tagad ka! Kay kabit ka lang! Di rin ako karon magpadaw-blawag ni mo! Gusto ka gini magbabastos na din sa gawas, ha? Pwede sige! Hatagan na kasi mong gusto, day! Magtakos na sa tong kusog! Ah! Buhok mo! Larot to! Ni! Kinasabang imo! Grabe! Kini! Huwag mabinuang! Lietse! Daddy! Dire! Dali, dire! Dire sa suot, Iya ko Kriste! gustong, Dad! Dali, dire! Gusto niyo kahit po! Dire! Buhay ko, Dad! Buhay ko! Diyos ko! Hangtod ka na sa matapos kinig akong mga pag-antos. Hangtod ka na sa Diyos ko! Jones! Junes, anak! Junes! Jones! Jones! Uy! Sumay na itawo ni mo, ha? Unsa? Nganong nagila ka og maayo, ha? Ginoo ko. Ang imong naong. Doon ay mga kinahurasan. Si Christy ba? Si Christy! Kaya giunsa ba ka ni Kriste, ha? Giunsa ka niya! Daddy! Naunsa ka naman yung taon, Kriste! Nagpakawaw ka magyugmayo sa tong pamilya! Daghan taon na kailan nato ining napita! Unya, nakigbugno kag tao dito sa gawas! Nawadaan ka naman yung maayo ni mong dilakanisa! Asa na nimong gibutang ang imong pagkaedukada! Ako iyang isong din, Dad! Busa nili ako ang anging mauwaw! Kung doon na may anging mauwaw, kana mo siya! Wala gusto ang laki niya, mipilit maghihapon siya! Ikaw ang may uwaw! Kay ikaw nagbabaga og pilit so sa kalalaking minyo! Natural lang nga sulmon ka sa mga babae kay kabit ka sa yambana! O wahira siyang miabot sa kinabuhi ni Renan! Ako ang gunang gimahal sa mga lalaki ngayong giilog na rin ako! Hilom! Dinhi ka lang ha! Ayaw yun pagawas kay wa pa tamahuman! Ayaw pagawas! Palakot ko ni maayo, Junis. Basta dili ka magmahal ni pagkabuhaton ko. Bantay ka na gid ako. Bantay ka lang! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!